Anibersaryo sa deklarasyon sa martial law sa Pilipinas, gihandom sa mga militanteng pundok pinagi sa lihok protesta. Mato nila daw sa nasinati usab karon sa nasod ining panahona ang martial law. Ang report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, karong adlaw tangkod ika-48 katuig sukad madeklara ang martial law dinhi sa Pilipinas. Nagprotesta sa Barangay Hagubiao, Mandaue City, kining gibana-banang moabot sa 30 ka mga sakop sa nagkalain-laing progresibong pundok. Giatol nila kini karong adlaw nga anibersaryo sa deklarasyon sa martial law ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos. Paghulagway sa grupong bayan, daw nasusama na kaniadto ang sitwasyon sa nasod karon. Adlaw ning administrasyong Duterte nagpakita ni sa unsa man ang gihimo ni Marcos no kalayon nga paggamit sa puwersang kapulisan, militar aron pahilumon ang katawhan no. Ang iyang kapalpakan sa pagtubag niini karong pandemya sa COVID-19 gigamitan niya sa kabangis nga pahilumon gadi nakatigong ang katawhan. Hugot ang ilang pagsupak sa mga palisiya sa gobyerno ug nanawagan batok sa administrasyon. Katungod sa katawhan ang pagpadayag, katungod sa katawhan nga mudimanda og resources, mudimanda og serbisyo gikan sa gobyerno. Dili dapat gamiton ang sildado sa katawhan nga mo pahilom mismo sa katawhan. Ngunang hantod karon ang martial law para namo usa ka signifikante gyapon og kinahanglan hinumduman sa katawhan. Kadi na tang sugot, never again. Nakamonitor ang kapulisan samtang gihimo ang kalihukan. 15 minutos ang gihatag kanila nga makaprograma kay ubos pa man gihapon sa quarantine ang Sugbo o ginili ang mga panagtapok o mass gathering. At least peaceful ang kuan na mayor man sa sila ni tuman sa sabot nga 15 minutes allotted time. So after na wala na sila. Okay, mayor ra. Human sa ilang kalihukan, malinaw ra hinuon nga nagbuwag-buwag ug na mauli ang mga rallyista. Samtang Bob, subay nining komemorasyon sa tinuig nga anibersaryo sa martial law declaration anda na sa dinhi sa Sugbo nga mulusad og kalihukan ang mga sakop sa media sa Cebu Press Freedom Week. Karong tuiga unta Bob, ang ika-28 katuig sa Press Freedom Week apan gumikan nini na sinati nga pandemya virtual o online ang mga kalihukan nga ilusad karong simanahan. Nagsugod kini ni adtong Domingo Bob ug mulanat hangtod karong adlaw nga Biyernes din lain nga mga seminars dunay mga talks may tungod sa pandemya o kining mga digital platforms nga mao'y gipatuman karon sagad sa mga sakop sa media taliwa karon niining nasinati nato karon nga krisis sa COVID-19. Bob, Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.